kay mga wat alagad. Maglupan man pud nga to ang kalag. Ay, master. Kawan mo. Kawan to. Bangintan niyo og pila ay sulod ani. Bay chicos tabos. Sama na. Para na bay chicos tabos. Unsa po ning bahaga ni? Ako. Imo. Patay madaw-daw ang baga. Sigarilyo. O ka na maayo kay sigarilyo. Pero wala Ampay na sulod. sa mga... Ah, Wala sulod, master. dami. Kawa dyan pulos ng baga. Kape. O, di pa tayo magkapod na. Patayoti ay mana. Wala. Nakaidos. Dus. Amaya. Anak. Banyak betul anak. Ihulog na to ni sa computer. Ay. Alagad. Kini kay purog bugat ni magbahin jud ta ani. Ugon say sulod ani. Uy, pahumot. Alkohol. Awala sa COVID. Wala na may COVID ron. Sama ni. Oh, antipara. Bapo na jugog sa Puspuro. mukha ni. Para sa puspuro. Sinugo ng balay. Magsunog tagkuhan interview. Wow. Wow. Kalami. Ako ni tanan. Ako ni tanan. Dili, hawi tinanak ay bahino na to ni. Oh, napa oh. Bila ko ba kuha ni tanan. Napa ni. Angak biya. Unsa man siya? Kuhan. Ayo, ako na. USB tarong. Bulpen. Apay bulpen. Sama ni. Biskwila to. Oh. Matay binabay man ang tagianin napay milk cutter. Sama ni. Oh, napay piso. Akuan na lang ni. Akuan na kay. Kuha Ihulog na. ako sa computer Kuha na. Kay na ko'y kachat na ko na Amerikanong hilaw. Caman Brad. Gansi man juga ikon mo Brad. Di mo aman eh. Mo aman tanan. Magbulag lang sa tani. Sige. Magbulag na lang sa ta. Kay kanang imo di na mahalin. Kining ako mahalin ni. Ipangdil na ko ni dito sa mga kabuang. Sige, babor pa man nimo. Sige. Naray adlaw nimo. Uy, unsa man Brad? Ay, sapa diha. What? Unsay ayaw og saba? Ay, sapa ba masakpan ta? Sakpan jud mo. Ayaw mong pangunay og master. Ako ang maning balay na inyong gikuhaan og bugas, hapsak, pautang na. Ibutang na diha. Ibutang na diha. Ano din yung balay? Nangimbitar pa ka sa pista. Tinta mi makakawat diri. Ibutang na diha. Ibutang na mga hapsak diha. Kabalong COVID pa karon, bawal magluto-luto og magpista kay multa og 30. Kabalo ka unsang 30? 30,000. Sa luwami master. Yung mautro. Pero alagad, natay bag-ong target karon. Ex-military na, US. Maunay tag-iya sa Philippine dollar, US, kabuang. Brad, tag-iya na sa Philippine Sea, dagat. Bantay bayan. Kabantay mo atong giilugan sa mga kabuang dito. Nagpatay-patay sila. Dito ta mo adto. Ano ba master? Bantayan natin na. Hala. Galing lang mo patay jud nagtawo. Mao magbantay-bantay jud ta. Siman, ato ta. Let's go it. That anymore to the sampak to the moon. Go!
Ikaw, kumayod juga. Kumayod ka naman. Ako, Pusil. Pero boss! Ikaw. Yo boss! Bata pa ako! Aw. Binako mo pa pati patay ka. Tigda dito. May kumpiyansa diri kawat-kawat sa kong balay ron, di ba? Buwa kang dughan. Hasta ulo. Buwak yun. Lingkod ya. Boss, Pagbantay ka sa mga kuwan ha. ako'y bantay boss. Bala. Daghan. Isang pinsa, master. Kamu na lang alagad. Ikaw una alagad. Ikaw una. Sige, tumundo. Di sa mana? Ala, patay. Sige, sige. Ay, iro, kumandi ay. Nahulog ang banay kami. Hindi masakpan. Yun sa man ninyo. Napairo-iro rami. Napay subrat dito. Kamu na'y bahala dito. Sige, nasa mi. Kumasakpan lang mo. Pairing-iring lang mo. Sige, nasa mi. Sige alagad. Ikaw una alagad. Kinsa lagi na. Sala! Ay, iring naman di ay. Bali, ning-iringa, makatugaw, tulog ba? Igang ra ba kayo? Tulog sa ta. Alagad. Hapit ko kumasakpan, master. Kinsa man mo dito alagad. Tayo sa kasako dito, kwarta. Imuha na to, kung makuha mo. Masakpan ka. Pairing-iring lang. Ikaw na'y bahala to. Ikaw. Patay ka alagad. Kulpa ana alagad eh. Kulpa man kayo. Sige. Sige alagad. Akong buhaton ron. Sige. Una na dito. Sige. Kinsa lagi na. Hala, patay. Sakto dyan itong giingon sa akong alagad na magpairing-iring. What? Pairing-iring, pairing-iring, pairing-iring. Pairing-iring, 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 pairing-iring. Pairing-iring, Pinagirig boss. pairing-iring. Lahi na gid ni. Iring. Magpairing-iring, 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 magpairing-iring. Waya mo na gid. Waya mo na gid. Usik iring. Buaya mo gid. Three, two, one, shoot. Pero alagad, natay targetong garon na alagad. Ex-military. Oh, yuli na ito.
shoot. Pero alagad, natatargitong karon. Ex-military na. Tagiya sa Philippine Fish. Squeeze it. One shot. Three, two, one, shoot. One, shoot. Kaya na, master. Patay. Sakto itong bilog akong alagad. Cut. Shoot. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect.